Badaw nga pinisti ka. Naggarap pa naman mga gamit nga. Kuan, pang tulo ka bulan. Waray mo kukunain mo, waray. Waray pa kini, kuhaan may plano ko hindi pagpayad, pero waray pa kwarta. Waray nga ni kami na pamahon. Opay, pare. Opay, ko na adi. Pare. Uy, opay kaya adi ka, waray ka ganyan na trabaho. May ada ka trabaho yan na pare. Ha? Ito ni mo toyo hakon. Kuhaan, kapayad ko ta akong CR. Andito nga ni, ang trapal. Oh, Hindi ko rin kaya ano? Hindi ko kurin na pag-uuro. Ipapakuhan ko, papatulog ka ang dana. Patas? Oh, si Pegbaw. Ito. May trabaho kayo na? May adagad nga, may adagad doon ta pero Pero Pwede. matim suldo tayo trabaho, pero tadlaw nim. 500. Iksi 600 ka takon. Para kay tulog ka bulan kontrata ko mo, ha? Oh, sige. Ano man, makato ka. Yan na dayon kay para matigangan. May dako na ngadto kuan mga materyales. Oh, sige. Ha? Oo. Pay, ha, magulat ako. Oo. Magsasart lang ako kanito na ako nagaro na. O sige. Makato na lahat lang dito balay. Oo, masunod na lang. Sige, ako, makada ko, pare. Oh, Makada. sige. Ay, salamat. Kakasid lang gad manakyan magsasart lang ako kan mayor. Ma-absent lang ako bisan lang madali mga tulo na kabulan. Makadin ako. Okay na kadinin na nga akong gamit. Nag-i-stay na ako dito tulo ka bulan kay para matapos ito dahil ng trabaho. Dadali ako kay banang paginulato ni pare. Piste, makadin ako. Kamakapoy-kapoy yan. Amo na kadinin adan siniser ni pare Michael nga ipapatrabaho nga CR. Anay daw, susukol sukulong ko daw. Dili. Amo na yun ada din eh. Wala man magsiringya ko na ano nga mga materyales. Ambot ko inalagya po nito na ako ni Sasalog. Kinasir niya nga ipapatrisan danas man. Tano, di pa rin yung piniste. Tatawagan ko daw. Pare! Oy! Ada ka mala kanina ko pa ikaw gintitinawag pare. Ay, tuntuyo yung piste ka kaya ni. Lalo rin ko lang orik pakakauro. Kaya di ba yung magipakan eh. Ha? Papatrabawin ni mo hakon. Yan ang adlaw. Piste ka na rin ka lang orik ko nga ni. Orik pa nga ni pamahawan, papatrabaho ko. Badaw nga piniste ka. Naggarap pa naman mga gamit nga. Kuan, pang tulo ka bulan. Waray mo kukunain mo, waray. Waray pa kini, kuhaan may plano ko hindi pagpayad, pero waray pa kwarta. Waray nga ni kami na pamahon. Ano yung nao ko eh, piste Badaw nga ka. piniste ka nga. Di ba kumato ka kanina na aga? Waray kumadto. Ginimok ni mo nga buhaon. Sige na, kaya ni, nauro ako. Badaw, kumari good klaro ni akon pare. Piniste, kumato kanina na aga. Yan ang makadi ako. Sayang tako na daw yan na. Piniste ya, makadi ako. Bado mo, piniste kaging kanto kayo, di pare kayo na aga. Lalanaton ko. Uy, pare! Gino, nakalimot pa ko na ako. Ano, makuri ko't limtanon, pare! Uy! Pati ini nga tao. Uy, pasensya lang, nakalimot ako. Ipapatrabaho ko ngayon to. Nga piste ka. Nalugilo ko na ako nadlaw yan na. Di rin ako masunod, di rin na. Kasi katuwa, ayan na katuwa. Di rin, wari ka klaro, di rin ako. Makadi ako, makadi. Langka. Puri ko't limtanon, piste. Sige, pare, makadi ako, piste ka.